Hello mga kapuding, nako karon sa Patrocinio Cortez, Bohol. So ato nga makita mga kapuding og ma-appreciate na to unsa kanindot ang maong lugar nga diin halos dili ganahan sa kadaghanan. Ang giingon ta nga kamingaw. Labi na magpuyo ka sa isla mga kapuding kung imuha lang gyud nga tan-awon ang kultura sa mga taga-isla. Dili sila ganahan og mingaw. Pero ang kultura sa bukid mas ganahan og hapsay ang ilang kinabuhi kung naa sila sa lugar nga ingon ani. Kay nga naman layo kaayo sa mga kagubot sa hunahuna, layo kayo sa kagubot sa pagbati, layo kayo sa kagubot sa kasing-kasing. Pero sa diha nga ma-appreciate nimo ang maong lugar, sama ani makatanom ka og palaya, makatanom ka og gabi, kamote, balanghoy, saging, o bisan unsa pa nga makatabang o makahatag sa inadlaw-adlaw nato nga mga panginahanglanon. Muna nga appreciated kaayo sa mga tawo nga igo na alang nila ang maong lugar. Bisan ako ganahan ko gingon ani nga lugar nga malinawon kaayo ang imong hunahuna, malinawon nimong kasing-kasing ilabi na ang imuha nga pagbati. Layo kayo sa mga tentasyon sa kinabuhi. So kung nakita nimo ang maong lugar ug na-appreciate nimo unsa kanindot ang maong lugar, palihog ko og like, palihog ko og share, palihog og subscribe sa ato nga YouTube channel, labi na ato nga Facebook page ang pag-follow. Okay? Salamat mga kapuding sa padayon nga pagsuporta. Nakita po ninyo unsa kanindot sa maong lugar. Dili na to na pwede ilimot. Okay? Kay ang mga tawo nga naanad na sa ingon ani nga lugar, ganahan kayo sila damo. Og dili sila ganahan og samok nga dapit. Kaya ilabi na sa isla. Ang isla sikit-sikit ang mga balay, halos inikita nimo tao dayon, lain-lain ang kinaiya, lain-lain ang personality. Pero sa bukid, although dili lain-lain dili parehog mga personality, pero parehog halos og mga hunahuna kasi nga naman tumbok ang ilahang mga paningkamot para sa ilahang pamilya, ilabi na sa ani sama ani mga pagpananumra mo ilahang ginatubang. Okay, daghang salamat mga kapuding. Mabuhay tayong lahat. God bless. Bye.